Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ani kita mo padayon sa naginapustang sugilanon. Sulad, Impyerno sa Paraiso. Kung palayason mo ko niya, kauban gyud ang akong mga anak. Aw, og hingimlan gyud kaday. Sige, kinaabaya si Sir Chito. Andam na taga na pagsagop nimo. Inlabod ko ayo nimo, Sir Chito. Og dili na siya lisod kung may bao ang mga bata sa inyong relasyon. Kay suod na sila kang Sir Chito. Og suod pa gyud sila mismo sa pag-umangko ni Sir, si Inday Jennifer. Di ba? Sige day, anha na gyud ang higayuna nga magbasol si Sir Victor. Dili na mo'y gusto kong mahitabo ng samong kaminyoon. Giampo ko gihapon nga magkaulit ni. Tungod kay siya mo'y amahan sa akong mga anak. O gimahal ko si Vic nang bisan pa man siyang gipuhat na ako karon. Nagpaabot gihapon ko nga makapanghuna-huna ra siya. Mao ka na nagaling. Day Wilma. Dolo ta, babe. Yun na. Nakaali naman tingali ko ning dapita, Vic. Murag na hinumdum ko nga dinihita. Kaya din hinambitaw ta. Kanus aga nito? Dugay na. Pinagabuhan na tingali ang nagkalabay. Gusto di ay. Nahinumdum na kit ko. O sa'yo na numduman mo? Gaingnan ko nimo nga may isurpresa ka na ko. Og siguro ka nga makauyon ko. Og natuman na yun ang ipanganday mo. Ganila kinahanglang mag-abang tagkapuyan. Matawag nga, imo na gining kaugalingon, babe. Maugit lagi ni. Ang gianhin na to. Ma! Ma, natog ka? Hewa, oy. Abi ni mo ba? Gidanabi ako din ni Vic. Day ba? Siguro kung makauyon ka sa ma, makita mo kini karon. Maugit lagi. Nay, oh. Pulis mga gwapong bay ang niya. Og dili sa bitahan ang atong bahay, babe. Well, niya nagtas to ko galing kong pinuyanan, babe. Maunsay kisulti mo. Manaw na ta. Diyan ka lang wala, babe, ha? Nagugos ka sa bata. Ablihan ko na si mama. Naog na, ma. Salamat, Victor. Gablihan pa gyud ko nimo. Kadiyot ha, murag mingol-ngol maning batiis ko. Bugnaw manggod ning sakyanan. Hinay lang, hinay. Ay, kiningot tamaanad og sakay og di aircon nga sakyanan. Mamanhod yung tiil ta. Babe, naog na. Nagkataog ba si baby? 2 taon ang bata, babe. Sorry, babe. Baby. Huwag yun magbata na. Wow! Babe! Uwak ka ako magdamgo. Kung magkasura tong jeep nga gikargahan sa ubang mga butang, manood na sa bahay. Waton una na to. Abi ng bata, babe. Oops. Oh, anihin na kita hingpit din, he. Anihin na sa hingpit nga makristyano sa atong anak, babe. Nadugay man sila. Unta, nagsunod man to sila sa auto. Areol ko sila, babe. Di alam mo, ha? Magdungan tagsuhod sa bahay. Ma, huwag mo ka magtingog di, ha? Kadako na ining bayang niya.
Iya ba yun ikaw galingon ni Victor? Maiya na gid unya, ma. Kung makumpleto na kuno niya ang pagbayad. Mao ba? Pero pagkadako baya, oy. Wa tay ang nga mo puyo og ingon ni ining matanga sa bay. Pareha sa mga dato. Para ra ni nila. Si mama sad, uy. Nalimot kas kiingon ako nimo. Nga misaad si Vit nako, ma. Nga buhaton niya ang tanan. Magmalipayon lang ko uban sa among anak. Og mismo sab nimo, ma. Inilan niya lang sakka ninyo, ha? O, inaya mga butang, ha? Unahan ng supa. Unya na ng ref. Ma, hamugaway kaayo, no? Oo. Kuha aragod una ning bata, mabi. Tanaw na kong asa ang maayong dapit nga butangan sa mga butang. Una pagsusi ang kwarto. Aron ka pahimutang na ang akong apo. O di ay tuod, no? Excited ko, mada. Sige, ma. Susihon ko og asa ang mga kwarto. Nicole, ba anas ako? Nga naman eh. Alas 3 pa manggawas ang mga bata ra ba? Day! Day, imo rin mo sa, oh. Nakayong kog mi pauli ka nang. Nawa man lang gud ka. Ay, nagkatangko sa narindag bananakyo. Daghan na gyud suke. Mga estudyante, anak mamalit. Hangtod ang mga maestra. Limpiada ba gud nagtinda? Oh, dawatan lagi mo gusa. Salamat ha. Mura man lang po tawag wa magbuhag og puyo, no? Tuwa ka na silang Jennifer. Kami na lang og ang ako mga anak ang nasa bahay. Uy, may kaso day, ay. Magkita maghihapon ta din he. O kung musugot lang ka, hangtod si Sir Chito. Gusto nga siya gimuhatod kang Inday Jennifer tungod ni mo. Gitudloan ko na sila sa Lindon ng Glena nang nga magtuon na sila sa pagpaingon din he. Ingon man sa pagpauli. Aron may mabuhat sab ko sa bahay. Ay, mao nga mo samot ako kaluoy ni mo, day. Kay wala man gud ka maana og buhat-buhat. Niadto, gawas na ako nga ilang alaalay ni anheng mama ni papa nimo. May lain man sila masugo. Daghan sila mapalihog. Gimingaw na hinuon ko nilang mapagpapa. Day, mihilak man gud hinuon ka. Ay, sure, eh. Nahisgutan ako sila sa mama magpapa nimo. Pero malinaw na to sila ron, day. Tuwa na to sa langit. Mga maayong to gawe. Duawan na ito ko sila pohon kuno'y klase. Anong Sabado, day? O Domingo ba? Huyugan ti ka. Sige nang, aron may kaupan ko. Maginusara, day, kagduaw. Mga bata, day, dili ni mo ikuyog. Kung gusto sila, akong dadon. Nya, sigurado kang mukuyog nang basig may buhaton ka. Wala, ay. Libre kay ko sila Sir Chito, day. Daghan mo good mi dito. Pero ayaw pagsaba, day. Ako rin gisuldo ni Sir og dako. Og kanang tanan tungod nimo, day. Kay love kay ka ni Sir Chito. Nang aling uy, ayaw gud anak nang. Mabatian ka sa mga bata o sa mga classmates nila. Lain kay pamation. Ay, wala nakadungog ko. Kita rabot. Oh, sige ha. Sige, atong sabot ha. Mukoyo ko ni mong duaw dito ng sir o ma'am ha. Dadaan sa mga bata. O, nang aling. Babe, dali ra. Ano? Hain man sila. Isan sila? Mga anak gud nimo. Niaman ka din eh. Oo. Hain sila ron. Nagtungha man ang duha. Wa pa maabot. Kinsa ganit kauban nila? Nga nag-atiman nila? Kukuan, paryente sa ilang inahan. Mao ba? Gusto ko silang makaila, Vic. Ang mga bata? Okay, sige. Gusto ko manginahan sa mga anak nimo. Naluoy magud ko nila nga gibiyaan lang di sila sa ilang inahan. Bago pa tayo abutin ni Mia. Ayaw pagdali pagpagigsuod sa akong mga anak. Ha? Nga naman? Dautan ba di ay? Dili man tingali, babe.
Makiksuod ra ko nila. O manginahan ko nila. Aron sa ingon, tahuron po ko nila isip ilang inahan. Kay naaman sab ka nga ilang amahan. Nga nung muragwa ka man mahimuot sa kong gisulti. Uwa, babe. Uwa. Midayag lang ko sa imong kaayong tao. Misamot ang pagdaig ko nimo. Ang pagmahal ko nimo. I love you, Mia. I love you too, Vic. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!